Dunay lain-laing paagi ang yawa pag daot o pagbuntog sa Ginoo dinhi sa yuta ug sa mga sumusunod sa Ginoo. Usa niini kaning kasina. Sa in English anang kasina? Envy. Usa na sa seven capital sins. So kana may mga weapons ni Satan, kanang capital sins. Nya kung di ka makuhas usa, arikas usa, arikas usa, ana. Nya usa ni ana ang kasina, envy. Mao na nahitabo sa unang pagbasa, nasina ang 10 ka igsuon ni Jose, anak man ni sila ni Jacob, sila ni ang naglangkob sa 12 ka tribo, 12 tribes of Israel nga nahimong piniling katawhan sa Ginoo, pero sa proseso sa ilang pagtubo sa wa sila mahimong mga nasod, nasina dining 10 kabuok kay si Jose pinangga ni Jacob, mas pinangga kay kanila. Unya naa pa gyoy extra gasa si Jacob, si Jose, kamao siyang mo interpret og mga damgo, kana bang mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo pinaagi sa damgo sa tao or iyang damgo bakaha nana. Mura sad og si Jose, bana ni Maria, makahibaw siya sa kabubuton sa Ginoo pinaagi sa iyang damgo. Pulos ni sila Jose. Ambot kaha og si San Jose, bana ni Maria, gi tuyo baka ni nga niya sa Jose kay damgo sa dangiyang murag master ba sa pag-ilas Ginoo. Unsa man ning kasina? What is envy? Ibaw mo? Basin ba og wa ta kahibaw nya gasige na diay ta gamit ani. Wa mo mo gamit aning kasina? Kana bang mamintal og balay ang imong silingan, ganahan sa kang mamintal. Nang magpa-color sa buhok ang imong silingan, ganahan sa kang magpa-color sa imong buhok. Mangiskis siya sa kilay, ganahan sa kang mangiskis sa imong kilay. Magpaputi siya sa iyang naong, ganahan sa kang magpaputi sad sa imong naong. Nag-TikTok siya, ni sikat man sa social media, ala TikTok sa tang tanan. Ana, no? Ay, naninda og barbecue imong silingan, nikita man, tapad sa kag paninda. Hangtod na lang noon, mas daghan pang tindahan kaysa mamalitay. Ana bang muna siya mga sana, makita nato sa kasina, wa mo ana mabiktima. Nagpablan sa sana kana nagpariban sa buhok imong kaila, pariban sa ka. Ana, balag way kwarta basta mariban ang buhok. Pero nindot sa tingali, no, mo ang imong silingan ba mo palit og slot, palit sa ka. Kana murag unsa man na kasina na, unsa man na? Agi atong kuanon ato ni siyang i-distinguish niya. Ang kasina mao ang bati nga pagbati. Kuan ba, negative feeling sa pagkakita nimo nga na bless or na tagaan og grasya ang imong isig katawo. Kana bang mura kag maglagot, mura kag masuko, mura kag mahagit kung naa kay nakita nga ni arang-arang nga imong isig katawo. Kana bang musulti dayon ka, "Labaw pa ko ana oy. Kamao sa ko ana oy. Angayan kong hatagan ana oy." Ana. Mo na siya ay kasina. Nang maglagot bitaw ka, di ko na be, lingi ako no imong tupad. Ina, kasuway ka na. Nakasuway ka ng kasina. Nang mura kag maglagot. Kani wa ni exempted. Dato, pobre, pari, madre, kanang mga aktibo dinhi simbahan, kanang sigig simba, sigig brunda, kana makuha tanan. Kanang sigig lead og rosary kada kadlawon, kana kuha gyapon na. Basta di ka bantay. Unya, doble ang impact ani, double impact man ni siya. Ang tao nga nigamit aning maong armas ni Satanas, makadaot siya siyang isig katao nya, madaot sad siya. Hinoon mao man ginay impact sa sala. Mugamit gani kag sala, madaot ang imong isig katao, apil sa kag kadaot. Muna wa gyoy sana, way winner aning sala. Ang sala wa gyoy winner, labi na ginang envy, kanang jealousy, kanang anger, way winner ana. O, dili na win-win or win winner loser, pulos gyud losers. Oh, tanhawa ha, unsay gibati sa igsuon nila ni Jose. Sa wap-a si Jose moabot, na disturbo na sila, galagot na sila, di na sila mahimutang. Bisag maghisgot las nga ni Jose, surok na ilang dugo. Kamo dinhi way mo surok nga dugo inighisgot nga Padersiano, ha? Basig ba inig kabati ninyo ngan Padersiano, maglagot na mo. Aka na inigsod na ko dire, kakita ninyo Padersiano mo dahil mo misa. Sa inyong bation, malipay mo o maglagot? May tagdi mo bakakon. Pero naay naipipila nga makadungog og ngan Padersiano maglagot. Aka na nasina na. Nasina ba? Nya unsay sunod buhaton sa nasina? Na-destroy naman siya, di naman siya mahimutang, pahilumon tika kay ikay hinungdan nganong di nako bahimutang, nganong madisturbo nako, patyon tika. Mao to ang ilang gibuhat ya. Yan na eh. Ni anang kakadisturbo nato. Pinangga kay ning animal, naa ko no ni talent, bacon way patyon ta ni siya, tan-aw na to bag unsa pa nang iyang damgo-damgo diha. Ana. Ang kuya no simbako lang ingon, patyon ta ni may kay nimo baligyag slat. Sige lang ni kahalin og slat ato ning patyon be. Stila no. Okay ra gyapon aron di matiwas og kahalin ang kuan. Kahimo ang kumbinto. Unya na lang ikuan ay ikahumas kumbinto. Muna paspasin ninyo palit basig hapit na ko patya. Oh, pre anto dito sa tong dapita sa Negros. Kato bang gobernador ba? Sunan kato sige taon siya panghatag kalit na nasa CCTV ko, mura man kanang duwa-duwa bitas computer nga nanood gi pangrakrakan to dito nga naglingkod, nangatuwa doy. Nya ron kalit nay mo kalit og so diha nya kanang gabantay sa pultahan unahon nagpusil ana kaya isunod dayon ang kaning na naglingkod di mawahin ning kabarog no. Okay na ninyo. Wata kay bawo ka ng kasina kato dito sa laing lugar, Texas ba to nga nag-worship, murag di man to mga Katoliko pero nag-worship sila. Ang tao dito sa tabok dan kalit lag tabok girak-rakan dito sa simbahan. Galingugmugan ting ito siya sa kamodap sige mo lipay-lipay, praise the Lord mo diha. Ako di reporting daghanan akong problema may pag magtabla tani. Ma to iyang girakrakan dito. Kanang kasina pulos gina distraction natanawan ng mga taong masinahon, di ba musimba na kusmod lang yapog naong lagi magsige panagmahay sa Ginoo. Ikaw, Lord, ikaw, Lord, wa jud ka minaw nako, wa jud ka minaw nako, kadto nimo gitagaan maayo. Sige pa kog simba diri, sige pa kog hugs kolekta. Mao lang gyapoy akong kahimtang. Gana na sila. Si Jesus na biktima sa dana tungod sa kasina sa mga pari. Mga pari ha, sinahon sa dining pari. Mga pangulong pari pa gyud. Nya sa mga pangulos mga Hudiyo, tungod sa ilang kasina, giplanuhan nilang patyon si Jesus ug natuman gyud ang ilang gihimo. Ah, lansang. Mga pari, mo'y hinungdan ana. Ah, ako nagpari ko, apil na ko ana. So karon, unsa may atong buhaton kung sudlan na ta ni anang kasina, envy? Ang gusto ni Jesus, kinahanglan nga atong patyon ang atong kaugalingon. Ingon siya, "Deny yourself." Mao nay hinuon, mao gyud nay solusyon sa tanang sala, generic solution. Pero unsa may imong patyon specifically sa imong kaugalingon kung naa na ng kasina, kanang pangambisyon nga naa kay honor equal or labaw sa nadawat sa imong isig katawo? Unsaon man nimo na pagpatay? Ilisi og appreciation. Dayga, dayga ang Ginoo tungod sa mga maayong butang nga nahimo niya nganha sa imong isig katawo. "Salamat, Lord, kay ang iyang anak na valedictorian, ang ako nahagbong." O, ana. Salamat. "Salamat, Lord, na promote siya, ako na demote sa trabaho." No? Kanindot ana. "Salamat, Lord, kay nindot kay silag balay, ang ako nag-anam nagkaguba." Ana. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, sa tigingon, kanindot ani, "Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo." Isipa gyud nga ang Ginoo mo'y naghimo aning mga katingalahan. Dili ni mahimo sa tao. Nya kay gihatag mas Ginoo ngadto niya ang mga nindot nga butang. Then dayga ang Ginoo. Ay pagsigig kasina kay di man na iya, sa Ginoo man na. Sa didto bitaw ko sa ato laning i-shout out, didto man ko sa Davao kagahapon, naghatag kog talk sa mga DepEd nga mga sa Region 11 sa ilang gatherings dito sa SM City Convention Center. Mga 3,000 kuno to sila kabuok, tingdaghana. So alauna akong talk hantod alas 3. Pagsud pa lang nako sa kuan, sa convention center, galisod na kog forward kay siging pinicturay nya. Ngadto na mi VIP nya, nangaon si Jesus, nagatang giron dito sa pultahan ang kadaghanan pader mudritso tag-agi ngadto likod ato atubangan haron ditso tas may stage. Abot ako to, pertig yung daghanang tao na. Pag human sa akong talk di, siyempre pinicturay na. Alingaw jud kay sila ana. Pag pinicturay ning dumog naman ang daghan, so ilan akong gida din ang magid mada, nagtawag og pulis oy. Girescue kog duha, tulo ba to ka pulis. Anang gida ko ngadto sa VIP room nya, didto na gianam-anam og pasod. Niabot siguro tog hapit mo 2 ka oras pinicturay, anam-anam ba. Ingon din sila, "Father, sikat naman day kay ka." Ingon to ang pipila ka mga, kay apil man sa mga superintendents, ang regional director sa DepEd, mga principals o mga non teaching personnel. Inako, "Isa sa imong gibati, Father, nga ingon ani na ang gibuhat sa mga tao nimo?" Nako, wa gyud ko'y giangkon ani, ang ako ra gyud gipaningkamutan mahalin ang slot. Wa jud ko'y laing gipangandoy aning nahitabo ron nako kay kahibaw ko nga mawa ra gid ni anytime og kwaon na nis Ginoo, mawa ra gid ni, di gid ni ako. I never feel nga na ako'y giangko nako nga sikat nako. Wa oy. Ang ako lang gyud, makahalin lang gyud tag slot, mahuman lang ning mga project sa simbahan, mopahuway nako adto kos Kahugan. Wa man didto'y karsada, di na mo kaadto. Matug ko dito Tinarong, mag-uma ko dito hangtod maligid ko kay bakilid mo na among uma, patay dayon sa hilom. Ano, adto ko dito eh, mahuman lang ning ato mga proyekto dinhi, kaning atong kumbinto, basig mahuman ni og di pa ta matay. 35 million man ni atong budget, basig mahali na ni tanan atong slots. Murag aw patingay karon, taod-taod lang nako i-report tingali og naa og wa sad, wa tay ka-report niya og nasa tay plano nga maghimog menteryo dinhi, dako-dako sa na nga project niya. Napagid tay ni tunol na sakristan ay aw na de nasa tay halin, hapit na mo 8,000 ka slots, no? 7,982 slots na atong halin. Oh, pakpak. Yes. Kani dangatan ning mga dugay-dugay, oh, dugay-dugay, dali-dalion lang. Mahalin man gini, 68,018 slots na lang ang nahibilin. So, mahalin lang ni tanan niya ang puhon og kaluyas Ginoo, mapalit po na natong yuta dias kilid, dako-dako maginang yuta. Pistinga ta nagpalit na to apay nag-ata nga laing project sa diocese. Duha pa na kabuok sad nga dagkong projects nga niingon sad, "Pader, mahuman na gyud na diha, kari na sa niyang amo nako." Aw, mahuman lang ni tanan, kanindot nang ipahuway, no? Di ko ganahan anang naay magsigig picture eh. Kapoy ba ya, barog. Sakit sa diri, sige ngisi. Mura tag na paralyze ba. Pero kay mao man ang gibuhat sa Ginoo karon na malingaw ra pud ta, di ra man sa ko kapuyon. Pag abot nag mga 1 ka oras og tunga, piniktsura eh gapon, ingon, "Pader, wa ka kapuya?" Naku, wa ra oy. Asa man diri ang inyong pahuwayanan? Ni siya, dito lang kas kuan, pader, katong among mga rooms nga gi kanang gipuy-an ba, kanang naam sila mga rooms dito. Ingon tong usa, "Dito lang kas akong room, pader, kay kuan naman to, limpyo naman to." Abot dito, tighaya oy, tuog kog 2 ka oras ditso. Na nakuan pa gyud ang flight na delayed, niabot imbis alas 8 sa gabi eh, pagbalik ka rin na alas 11 na sa gabi eh. Abot ko dire mga alas 12 na 40 dinhi o 50 ba to. Daghan sa kayong pirmahanan diha sa atong opisina. Naka tuog ko mga alauna na gid, hapit na alas 2. Karon mata na sad, lakaw na sa niron, uli na sa nig alas 12. Siya rog buhi pa ta sunod semana. Pero ang ako lang point, disown the honor. Mo ginay panglaban sa kasina. Disowning. Let us disown our honors and appreciate the honors of others. Dili sila atong daygon, iapil lang nato ang Ginoo gyud daygon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Unya kay kita may natungdan, pananglitag nahatagan sa tag nindot, i-disown. Ayaw i-claim nga ako ning right, ako ning kabtangan. Mo na diri sa atong ebanghelyo, silutan sa Ginoo kadtong mga saop nga gipatay ang tag-iya kay gusto nilang angkonon ang parasan nga dili sila'y gahimo. Ako ba'y gahimo ani nga ingon aning mahitabo, kanang inig wali mo, katawa mo, dili oy. Wa ko magpakatawa kay seryoso kong mapagkatawo. Oh, kabalo na akong mga ginikanan, di kay ko tigpakatawa. Seryoso ko. Kamo lang, nganong mga tawa mo? Wa ko kabalo na. Iya ginas Ginoo. Pero seryoso ko, sakit man kay ko manabi. Bantay mo ana. Oh, ikiha man ko usahay kay sakit ko manabi. Pero jote ra no mo kiha, galabi ang mukatawa. Ana, kanang katawaan lang ba? Ah, kamo wa mo magplano de ikiha ron. Basig nagplano na mo. Ana. Pero ang gipaningkamutan lang gid nako, unsay ipahatag, ipabuhat sa Ginoo, mao lang gyud buhaton. Nya kay moingon man ang Ginoo nga ingna na sila o nga kanang mga bit maimpierno, di ba mukatawa na? Ah, ang mga bit maimpierno, ang mubiya sa kabit malangit. O ana, di ba? Magkatawa dayon. Wa man mo mukatawa. Sige, manindog ta.